papangain siya ng manok. Tapos yung ulo niya, yun, sumabit doon sa may hygiene net natin. Oh, haba. Mawi ikaw. Yan ang ulo na. Mawi ikaw. Inumanan. Inumanan sa muna nga. Basta ba, tawa, napitak. Pinay binabayam kami. Iba taman tagukran. Mga makaika yung ulo na isagod ko yung bag. Kita mo. Doon. Yan. Mga. Bilat. Ada tu. Barang umat tu. Ay. May ulo na. Aray. Ang na der na dia panang. Kat. Gitu yan. Uy. Eko. Ang may matsa isa ko ta. Hang ako, magasgas. Kunin na data. Parang guhin mo. Ni makarukat. Nami ba ganam na ta ko ah, di tarwar. Yan ang itong sandata ko. Kilo lang. Kan.